Bueno mga kapaglaom, maayong buntag, may udto, maayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Yan asab inyong kapaglaom Jerry Laig, magkapakiguban kaninyo nining mga orasa. Kumusta kamuntanan mga kapaglaom? No, doon na natin tubagon mga higala. Atod pa nila nga, nag-ingon ang Biblia, Brother Jerry, nga ang bayad sa sala, Roma 6:23, nga ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Mao ang kamatayon. Nya ang pangutana nga kini dieng nangamatay nga mga tao karon, nakabayad din na sila sa utang. Dili igsoon ang gipasabot kapag laom nga diha sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, ang resulta sa diha ang tawo nakasala ni bunga og kamatayon. Sa diha nga nakasala si Adan ug si Eva, nagsulob na silag panit, panit sa karnero. Namatay ang karnero tungod sa ilang sala. Tungod sa ilang sala. Kung mo sa ang Hebreano 9:22 mga higala, atod pa nga hapit ang tanan nahinluan sa dugo. Hapit ang tanan, dili gid ingon niya nga ang tanan igsuon nahinluan. Hapit lang mga igsuon. Mo na nga sa diha nga ang tawo nakasala, aduna nay plano sa kaluwasan, adunay magpakamatay, adunay maghalad sa iyang kinabuhi para sa mga tawo nga iyang gihimo o iyang gihigugma mga higala. Diba sa panahon ni Adan ug Eva, nakasala sila. Nalimbungan sila sa yawa. Mohinungdan mga igsoon nga, kada limbungan sila sa yawa, mohinungdan nga mamatay na sila. Bisagon saon, Aduna nay kamatayon nato pagitaon. Matigulang atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Busa adunay mga Biblia balaod nagsulat nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa kinarian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kalubot-on sa amahan. Ikaw higala, sa panahon ni imo na bang nakita ang atong panahon Mao na nga. karon? Imo na bang nakita kung unsa na ang atong panahon balaod sa karon? Ginoo, balaod sa Busa na bugna Grego ang atong tulumanon. Pagtingkay sa kamatuoran, siya intuli, mao na siya pagtingkay sa kamatuoran, ug ang pagtingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giyangadto sa katawan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pagtingkay sa kamatuoran, o karon andiha ang atong tigdumala. Paulaan kini Brother Evangelist mamatay ang Jerry karnero Laig, tungod sa ato atong siyang mga sala. patalihugan. Bot sabton mga higala nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. Di modo nga ang nagbayad di ay sa sala ang kamatayon ni Kristo mga higala. Tinod, ang kamatayon ni Kristo mo'y nagbayad sa sala. Sa diyang namatay si Kristo mga kapaglaom, matod pa niya, gidaog ko na ang kalibutan. Iyang gipakamatyan ang tibuok kalibutan. 1:1-2-3. Tibuok kalibutan, iyang gipakamatyan. Tungod sa atong sala, siya namatay. Siya ang bayad sa sala. Dili ang atong kamatayon karon. Nga kung mamatay ta, nakabayad na ta sa sala. Dili, ang kamatayon ni Kristo, mo'y nagbayad sa sala. Hebrehanon sa iyang kapitulo 10, 1-5, ayaw na mo anang mga halad-halad, kundili ang ako ng lawas. Kadtong mga karnero, baka ug uban pa, ayaw na to, dili na to makahingpit. Si Kristo na higala ang muhingpit sa ato. Busa ang bayad sa sala, kamatayon, ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Diba siya man ang katapusang halad. Tapos, iyang gitapos dito sa Kalbaryo sa krus. Tungod sa iyang kamatayon pag-ula sa dugo, nabayran ang atong mga sala. Busa, matod pa din nga kita,
ana kang Kristo. Kang Kristo ta. Magsulog ta, diha kang Kristo. Magkinabuhi, diha kang Kristo. Kay nga naman, siya ang nagbayad sa sala. Pinaagi siya ang kamatayon, nabayran ang atong mga sala. No? Gilukat kita sa dugo ni Kristo, mga kapaglaom. Natubag ang pangutana nga nabayran na ba ang sala pinaagi sa kamatayon sa tao. Ang kamatayon ng Ginoong Hesus mao gayud ang nagbayad sa atong mga sala. Sa din namatay si Kristo, matag usa ka nato mga hintel ug bisan unsa nga mga urog sa tao, mga tribo sa tao, pwede na makabaton og kaluwasan. Bueno higala, salamat sa inyong pangutana. May tungod sa bayad sa sala. Manghinaot ko nga nasabtan nimo kini o makahatag kini og dugang pang knowledge sa ato nga matag usa nga nag-alagad sa kita. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.